Disney. What's up, guys? Don't forget to subscribe and YouTube channel, like and share. Thank you for today's video, guys. So, nag-anam-anam nag-gwapo-gwapohan. Magpa-release na tayo guys sa kuan guys sa home credit ba nagpaabot-abot na guys sa kanang ilang kuan guys. So si ay nila guys kay mangutang tag kwarta, aron ta magka-kwarta guys. Kay unya aron putang ta guys inani atong isulob. Wow. Mindset ba na atong suluban og pinasiksi guys. Ang akong anak ko guys, may mani mga tarungan akong gitapad. Di may na nga kuan siya. Wa pa man guys. Uy, mauna ron siguro kagama. What? Credit. Oh, sir, tayo sir. Sir, Muna yung home credit, sir, home credit. sir, pwede ba ko isulod? Ay, isulod sir, daghan kitang meet sir, ay. Wow. Ayaw. Ito magkakatorne o katayar. Ay, daghan kitang meet sir, ayaw sir, maikog ta sir. Sige, ikuan na. Dahil sir, pungko. Usay mo sir, sa may drinks na to sir, sa may ganahan niyo sir, kape, Adili lang sir, nagdali gatas, ko. sa man, ha? Nagdali ko. Kaya marilis ang kataan na sir. Oh, Release ba? Ayan eh. Nindot kayo maka-release na kay makabayad di ko anak. Sir kay ako sir lingaw-lingaw na sir nagpa-release ko na sir lingaw-lingaw. Aron lingaw-lingaw bang kwarta ba? Daghan ko kwarta, ipay ko na akong kwarta sir. Ang unang maabot, una i-out, first in first out ba? Una ang kwarta sir. Ano ning anak? Ako ning anak, gwapa kay sir no? Bilang may edad anak. 6 years old na sir niya. Ako lang nang gipakwenta sir. Muna yung pinakagamay nga kwenta sir. Muna akong gipakwenta sa iya. Pero naidaghang sa bolt. Bolt ako gibutang sir kay. No. Tungod sa kadaghang kwarta sir, baka nang utangon pinya nako sa inyo ha. Amo ra nagilingaw-lingaw sa akong anak, madugis Boracay, Baguio. Ay kay sa kay kayo. Ilingaw-lingaw ra nako bagay unsa gi kwartahan sir. Isa ato na interview sir ha. Si interview lang dia sir. Siguro alam sir ang marilisan ta kay kinahanglanon kay kwarta kay suri-suroy ba. Bayaran min ka na eh. Babae lang sir oy nang na akong anak sir oh. Diya laki. Diya na. Na akong anak sir. Unsa may interview na to diha sir, andam mo mutubag sir sa mga pangutana nimo sir. Bilang may edad mo. Ang edad sir, 41 na. Stable na trabaho sir ba? Stable na negosyo, stable na tanan sir. Trabaho ni mo? Kuan sir kanang akong trabaho sir hayay kay sir kanang kuan sir negosyo sir ba? Negosyo kanang suri-suroy lang inya magnegosyo nga kuan financial dako kay tag to kuan sir financial. Bilang may income mo kada amount. Ang income na ko kada buwan, sir, gamay ng 100,000, sir, ay? Kuan, sir, mga 150, sir. Wow! Need pa na siya. Kunya, kuan na tanan, sir, akong nakoy tiglaba, nakoy tig limpyo, nakoy tig bugha og kahoy, basta ang akong empleyado diri, sir, mga unong jud ka po, akong empleyado sa balay. Muna nga dako ko ipa-release ang imuha ka ng mga 300,000 akong utangon sir. Kamo na mindos mong anak ro asa di mo asawa. Ang nindot sa kay trabaho kong asawa sir ay manager sa bangko. Video. Manager sa bangko sa video sir ay nindot kay trabaho. Ang sweldo sa akong asawa sir kundi ka mangutana. Kuan sir 45,000 ang sweldo sa akong asawa. Iyahara to iyang kwarta sir di ko maghilabot na kay akong kwarta sir i-5 po na first in first out. Kung makadawat ko kwarta sir una ko gasto, unya ka tong last nga badawat, iuli gasto mo na i-5 po sir. I-5 po na ko akong kwarta kay daghan kayo nas bold sir, akong gibutang. Kaya sir, siguro sir nga ma-release yan tadi sir. Okay. Sa pagod ka ang kanang kwarta sir nga ang utang mo sa imo sir ilingaw-lingaw ra na mo sir sa akong anak. Ato ni Boracay, biapesa na. Kay si sir mo release man kwarta sa tuwa. Releasean mo ta. Usa di business ni mo. Kanang mamalit og sakyanan sir, unya ibaligi asan. Mamalit ang gubaon nga sakyanan, unya atong ipagwapuhan sir. I-repair na mo sir. Naamtay mga mekaniko daghan man na sir. Ang mga sakyanan sir, bisa pag naglubog nga sakyanan atong paliton, kaya atong ibaligya. Una mga isimong number.
Isot na sir. Oh, 0905 905 733 2629. Oh. 733 2629. 2629. Oh. Sige, salamat. Oh, sige, salamat kayo. Salamat kayo, sir. Maya, di lang ka mo kung ano gata, sir. Dili lang, mo nagdali ko kay layo pa nga mo nga. Sige, sir, salamat kayo, sir niya. Reality, iparelease niya. Sir, kay muhatag mo pumig barato sa imo nga. Sige, sir, salamat kayo, sir, ha? Sige, sir. Bye-bye. Bye! Guys, murilis dito sila. Guys, kay tawanin purman na to guys, so pang abogado ba? Murilis dito sila. Oh. Sige guys, okay. Ako pa butos ng mutawa. Oh my God. Labot ng mutawa guys. So guys, Oh. kay anam-anam nagkagwapo, no? No, may anam nagka-cute. Hi guys, in Dave Vlogs ni. What's up guys? Don't forget to subscribe sa channel, like and share. Thank you. So guys, magpakuan sa purpose si Papa. Karon guys, mga riron ang ting-interview sa purpose sa DSWD ba? Nya gusto man ta guys nga masulog purpose ba kay naaman taon tay mga bata nga nang eskwela, may nanipod nga madahin taon kay giwat-yawat na lang na guys, makasangan-sangan sa atong mga kalisod ba, makakuan, maka-survive ba sa inadlaw mapuinang lanon kay na lisod gyud ang panahon guys. Ay magpakuan ta sa purpose guys, magpamimber ta sa purpose kay na may na lang na guys nga inigabot sa purpose makapalit ang bugas ba nga magkuan kita magpakuan ta sa purpose. Magpaabot sa ko sa purpose guys nga mungari ang taga DSWD ba mismo mo may interview sa tuwa sa tong panimalay. Silbig sa taga sa tag-abot sa kuan sa purpose DSWD ba. Ready, lingkod na kina na. Purpose. Ana githaki aron ta ko. Oy sir. Oy sir. Dayon sir. Pagod tubig dito inday ato pa imnon si sir. Inday tubig inday. Pagod baso. Oy sir. Oy, ikaw ang taga DSWD sir. DSWD nga mo interview sa ko sir. O sir, pahita ginam mo sir. Sabi ko, pahita sir. Ganina sir, ako'y pumahaw sir. Grabe sir. Ako'y karong tao na sir. Nakuta na giting bugang sir. Lukoy kinimi sir. Akong anak ko daw. Pero tayo tubig kayo. Tayo tubig oh. Nalaga tubig ka inay. Ipisi si sir, paina si sir. Kay, mura gini ang madalit sir. Tubig sir kay. May taon may kuan sir. Mga Diyos niya. Tubig lang gini among essential nga kuan sir, kang mainom sir. Manang taon na inani lagi sir nga way trabaho, way kuan, itaon ta ni sir. Nagsalig lang itaon mi sir ug madami itaon mi sa purpose sir. Ay malugi itaon ka sir kay akong anak sir oh. Kuan kini sila kabog sir. Upat sir kabog sir niya. Pagibigay purpose sir. Akong anak. Naatawa tay manung agkaro gabi day no. Sana na po. Oh. Sir. Interview. Oh. Luoy ang ilang taon sir. Sumingani mo. Junirim Likigan. Nakay asawa. Naa sir, pero nag-umay taon sir. Luoy ang taon sir. Taon sir, wag taon di ko. Wag taon di ka on. Nag-ano to, ang ikaw ang nagkikinan buntag sir. Kamuti, nang ipanututo, apale. Sos, grabe sir. Oh my God. Dari high school sir, lukoy kayo taon. Lukoy kayo taon sir, akong mga anak sir. Naglakom lagi ni sport face sir. Ay, ang makuanan, di ba? Aron ma-memoro ni sport face. So, naglakom taon may kuan. Aron maka-arang-arang, makasundan na arang-arang. Ipalit kina na mong sundan ng pagkaon sir. Para sa kong anak sir, niwang na kayo kong anak sir. Wali, lugaw-lugaw ng mga nimi sir. Amon kinang ipaigo sir. So may trabaho ni mo. Huwag kita taon sir, mamumara sir. Huwag kita magpaguna, mukuna. Huwag ko na po, huwag sir. Kuhan sir. Makapay paminti o trabaho. Kaya mo sa kaadlaw sir.
Naaral na sa mga 70 sir, pero wag yun. Sa usa ka semana, may lang na ay tumaas adlaw mo pa. Obra. Kana si Tita, tibok adlaw na na. Oo, di mo kadlaw na sir. Luoy kay giti taon sir. Ay, maluoy taon mo sir. Sa mga campus ba, kasama na mo. Kami sir, gipapuyo na mami diri sir. Sa umbalay, gipapuyo na mami sir. Hindi nyo ate. Dili giti taon sir. Luoy giti taon kay may kinahanglan gibi ng purpose sir. Kanang mga programa sa gobyerno sir, kinahanglan gid nga magkaabil giti taon na sir sama sa amuha sir. Sama sa amuha. Ilang, ako dito ng kapitan dire. Sir, gabok lang kayo kung sinina sir, tanaw sir. Nao, mo mag-isina gini sir. Ayaw lang gisiya. Mura na nagsusarsan na. Wala gid kapalit sir. Susuloy ni taon sir. Lagi kay kapalit sir. May nang sir, marilisan ko nimo sir kay. Lo gid taon no. Nao, ang akong anak ko, mo lang ginigi ko andun. May lang na sir, magkapalit ni bugas, sudan, bugas nga. Ilang may edad mo kinamugwang anak. 18 sir, mag-18 karong June 26. Oo na. High school ni siya. Oh, high school sir. Hindi ang buutan kayo sir, ay? Sa buutan lagi sir. Akong mga anak sir, nga buutan kayo naman. Kuan pa sir? Kuan kuan sir. Mga siyang pagkabuan ni tao, nagtutoy sa inahan. Asa mo rin uban sa uma. Okay, uban sir, gimanigan ng tao sako. So, luoy kayo yung tao, luoy kayo yung tao sir. Hanggang hindi ng pagka-amin sir, kaya ka ng kuhan. Magkakuhan yun na sa programa sa gobyerno sir, baron. Magkakuhan sir. Magkapalit ng bugas, magkakuhan gid sir. Kaya ilang ako rin din sa barangay. Oh, salamat kay sir ha. Salamat. Salamat to kay sir dako sir. Punta sir. Marilisan ni taon may kayo. Ang akong silina sir oh, nagawatas-watas aron kapalit ko kay ukay ba. Ato dapat sa isano. Nagapok mo yun. Salamat kay sir ha. Amping sir, amping. Oh, amping sir.